Okay, maayong hapon kanatong tanan, ilabi na sa ako ang mga kaupanan sa simbahan, ilabi na kang Pastor Kim Palantang ug kang Kisil Amaro. Kumusta na ka, Pas? Ilabi na ni Reverend Virgin Hacolbe ug sayang kapika sa kinabuhi si Arulas Amahit. Maayong hapon kaninyong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanan o sa mga tigpaminaw. Maayong hapon, ilabi na sa akong mga kaigsuonan diya ni Kristo. Kumusta kamong tanan? Ilabi na kamong tanan nga akong sa United Church of Christ in the Philippines, kamong tanan nga nagkatibulag sa tibuok kalibutan. Kumusta? Maayong hapon kaninyong tanan. Okay. Sumala diri sa gisulti ni Kristo sa sinulat ni Lucas yang kapitulo 12 bersikulo 22 hangtod sa 26 hangtod sa 29 nga nag-ingon, mingon si Kristo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo, ayaw na kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan aron kamo mabuhi, o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kaya ang kinabuhi mas mahinungdanon pa kaayo kaysa pagkaon, ug ang lawas mas mahinungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tanawa ang mga uwak, wala sila magpugas ni mag-ani, wala ay tigumanan o kamalig, apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on siyang kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka? Mahitungod ni ining kung dili kamo makadumala bisan ni ining agamayng butang. Nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang. Tanawa giun sa pagtubo sa mga ihalas sa mga kabulakan. Wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo nga bisan si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga sapot, ang mga sagbot nga karong adlawa, ani apan ugma wala na kay isugnod man sa kalahudno. Unsa pa ka kamo pagkadyutay sa inyong pagsali? Busa ayaw na kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon og imnon, kay ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios kanunay nangita nining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Una hinuon pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi, ug magsangkap siya kaninyo niining mga butanga. Okay, mao kadto ang pulong ni Kristo. Pero sa dili pa ta magsugod, magampo ta lang dun og labing gamanan nga Dios. Tabangi kami Ginoo pag kinabuhi sa imong mga pulong. Tabangi kami Ginoo nga dili kami o Dios mabalaka o Dios sa pagkaon nga madunoton o Dios. Nahibalo ko o Dios nga ikaw magsasangkap namo. Tabangi kami Ginoo nga unta mawala ang among mga kabalaka. Mahitungod sa pagkaon og imnon, kay nasayod man kami nga ikaw o Dios mao ay magsasangkap namo. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Okay, unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo, ayaw na kamo kabalaka. Nga sa mga pagkaon nining sa pagkaon nga inyong gikinahanglan. Tungod kay ngano man nakita ni Kristo sa iyahang mga sumusunod nga kanunay rang nabalaka sa mga pagkaon. Nabalaka sila sa pagkaon nga madunuton apan wala nila kabalaki. Wala sila mabalaka sa pagkaon nga espiritual. Dapat sa espiritual ilang gikinahanglan ang pagkaon nga espiritual. Gikinahanglan sa atong Dios nga sa iyang mga sumusunod o kita nga mga sumusunod ni Kristo nga dili kita mabalaka. Sus, sa naman ta.